Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Padayon atong yampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang yampo ang atong mga kaigsuonan karon nga naningkamot sa pagtabang sa mga nanginahanglan, labi na gyud sa atong mga benefactors and donors dinhi sa atong parokya. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghugi nga maruluy-on ang mga pangaliya sa imong katawhan ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Si Saul giingnan ni David, dili kaangay mabalaka, kay kining imong sulugoon, maoy muasdang ni ining Filistihanon. Og si David giingnan ni Saul, dili katakos nga makig-away ni ining Filistihanon, kay bata ka pa, samtang siya anad na sa gubat sukad pa sa iyang pagkabatanon. Og midugang si David, giluwas ako sa Ginoo sa kuko og bakba sa mga leon og sa mga oso, og luwason usab ako niya gikan niining Filistihanon. Miingon si Saul kang David, lakaw og panalipdan kaunta sa Ginoo. Unya gikuha niya ang iyang sungkod ug nagpili siyag 5 kabuok batong hamis didto sa suba ug iya kining gisulod sa iyang puntil. Dala ang iyang lambuyog, miduol siya kang Gulayat. Mitagbo usab kang David si Gulayat ug ang tigdala sa iyang kasangkapan sa gubat naguna kaniya. Sa pagkakita ni Gulayat kang David, nakamino siya kang David kay batan-on pa man si David og pula-pulag aping og gwapo. Unya iyang giingnan si David, iro ba ako nga imo lamang hadlokon og bunal? O gitunglo niya si David sa ngalan sa iyang mga Dios. Miingon siya, duol kanako kay ipakaon ko sa mga langgam og sa mga mananap ang imong unod. Unya giingnan ni David si Gulayat, miduol ka kanako dala ang imong espada ug bangkaw, apan ako makigsangka kanimo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa kasundaluhan sa Israel nga imong gipasipalahan. Niining adlawa, itugyan ka kanako sa Ginoo ug patyon ko ikaw og punggutan sa imong ulo. Ipakaon ko sa mga langgam ug sa ihalas nga mga mananap ang mga patayng lawas sa kasundaluhan sa mga Filistihanon, aron ang tibuok kalibutan masayod nga may Dios sa Israel, ug aron ang tanan nga nagkatigom karon dinhi
Masayod nga ang Ginoo magluwas dili sa espada ug sa bangkaw, kay ang Ginoo maoy makig-away ug itugyan kaniya sa among kamot. Unya si Goliat midasdas kang David, ug si David usab midali pagsugat kaniya. Mikuot si David og bato sa iyang puntil, ug gibutang niya kini sa iyang lambuyog, ug gipunting niya og naigo sa agtang si Goliat. Nalubong sa iyang agtang ang bato ug nalukapa siya. Busa pinaagi sa lambuyog, nabuntog ug gipatay ni David si Goliat. Si David walay dalang espada. Unya midagan si David ngadto ukang Goliat ug gilungguan niya sa ulo si Goliat ginamit ang espada ni Goliat. Sa pagkakita sa mga Pilistihanon nga patay na ang ilang sinaligan, nanagan sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daygon ang Ginoo, ang akong bato. Daygon ang Ginoo, ang akong bato. Daygon unta ang Ginoo, akong bato. Nga nagabansay sa akong mga kamot alang sa away, sa akong mga tudlo alang sa gubat. Daygon ang Ginoo, ang akong bato, ang akong dalangpanan ug akong kuta, akong malig-ong sa lipdanan, akong manluluwas, ang akong taming nga akong gisaligan, nga nagabadlong sa katawhan, ubos ka nako. Daygon ang Ginoo, ang akong bato. O Diyos, awitan ko ikaw, o bagong awit. Sa lira nga may napulo kakuldas, awitan ko ang imong pagdaig. Kanimo nga nagahatag og kadaugan sa mga hari, ug nagaluwas kang David imong sulugoon. Daygon ang Ginoo, ang akong bato. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigod ang Diyos, hallelujah. Pagdaigod ang Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, iganmo ko. Unya mibalik si Jesus sa sinagoga ug ditoy tawo nga kuyos ug kamot. May mga tawo usab dito nga naniid pag-ayo kung ayuhon ba ni Jesus ang tawo sa adlaw igpapahulay aron aduna sila'y ikasumbong batok kaniya. Si Jesus mingon sa tawo nga kuyos ug kamot,
duol nga ri sa atubangan. Unya iyang gipangutana ang mga tawo. Unsa bay gitugot sa atong balaod nga angay buhaton sa adlaw igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tawo o ang pagpatay? Apan wala sila motubag. Tungod niini naglagot si Jesus samtang nagtan-aw kanila. Apan nasubo usab siya tungod sa ilang pagkasayop o pagkagahig ulo. Unya iyang giingnan ang tawo. Ituyod ang imong kamot. Gituyod sa tawo ang iyang kamot ug naayo kini. Busa ng gula sa sinagoga ang mga Pariseo ug nakikita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes ug ilang gilaraw ang pagpatay kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gisumpayan ang atong unang pagbasa sa gahapon. Nga ato naman itong hisgutan og kadiyot nga si David, risk taker. Niya pag risgo niya siyang kaugalingon, nawa ang iyang kahadlok o bisan ang iyang hari nga si Saul nahadlok ni Goliath or sa in English Goliath. Sa may nahitabo siya mo ini sukol niya ang iyang gigamit dili espada kay wa man siya lagi tudloi gubat, wa man sad siya tudloi unsaon paggamit pa adtong espada kay batan-on pa man kay siya. Ang iyang gigamit, ang iyang naandan nga gamiton batok sa mga leon o mga lobo, ang iyang saplong or lambuyog niya. Ang espada ni Goliath nga porti na gyud niyang hanasa ato, way makabuntog niya, mahadlok ang iyang mga kaaway. Giunay paggamit ni David aron iputol sa liog ni Goliath. Talagsaon kay na siyang kuana no nga ang champion sa gubat nga portig yung ilngiga nga murag tibuok kalibutan nga mga sundao way makasinggol niya og away, giunay pagputol ang iyang liog sa iyang kaugalingong espada. Kani siya ako ning na pamalandungan ba nga unsa may gigamit ni David katong bato kadali ra tong lihayan. Ngano wa man kalihay si kanini ang Goliath nga makalikay man kay siya ng espada nga kusog kay na iana, paspas kay na ipang iskrima anang iyang mga kontra, maupuan man kay na nila ang gamay kayong blade. Unsa nakatong bato nga padung nimo kadali ra nang likayan? Pero ngano wa man siya kalikay? Tungod kay ang iyang kontra mao ang Ginoo. Kadali ra gyung likayan aning atong COVID, kaning Omicron, na kadali ra nang likayan, wala man nagsimple kay subaw. Yang anong nangahadlok man ta karon? Kay nakigkontra na tas Ginoo. Mao na ningon si David, ikaw nagsalig ka ng imong espada, batok ka nako, ako nakigatubang nimo pinaagi sa akong Ginoo. Kana bitang makigatubang tag problema, makigatubang tag tao. Bisag unsang sitwasyon sa kinabuhi nato nga di ta magsalig sa atong abilidad ug sa atong kapasidad, unya ang atong saligan ang Ginoo, sayon kay buntogon, sayon kay sulbaron ang problema. Kamuron unsa inyong gisaligan? Pagsulbad sa inyong problema nga wa na mo'y atop. Nagsalig mong tao, nagsalig mo sa inyong kaugalingon, na wagin mo'y ayo ana. Muna kita din salig ra kita sa Ginoo. Nya unsa may gingos Ginoo? Pamaligya lagslat pader. Nya kanang imong halin kay di ba na manay
ingon ang Ginoo ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Siya kanang imong gibaligya nga slat ug mahalin na ang halin ipalit og sin ug ang tanan ihatag ngadto sa mga kabos. Di na maligya ta. Last Sunday. Karon mao na ni ang atong final nga halin. Ang ato adtong gibaligya 3,000 ka slots mo atong target aron makapalit tag mga sin. Ang atong total nga halin niabot gyud og 3,350 slots. Di pakpak ka. So karon mag-canvas na taron anig mga sin og na ani nyo dihay musupply ani bisag tag baratuha lang sa ninyo para madaghan-daghan tag mahatag. So manguan taron manganbas patarog mga sin nga makaigo-igo kay murag wap anak ko matan-og pilay na tabulate dito pila ka buksin ang kinahanglan. Pero ako tong gipasiplatan gahapon o man sa kutagae sa akong mga IT nga nagtabulate o mating ito kadungog nga niingon ko tagain na gyud ko ha kay ako nang i-report ugma. Amo wate ito kadungog IT pero ako to napasiplatan ilang computer encode sila mura naman to hapit na to mo 3,000 naman sa tukapin ka buksin dito lain-lain nga kuan ba lain-lain nga kanang sizes murag dol-dol na tingin to 4,000 ka sin patay ning atong 3,350 slots. Ato lang yung tanawon asa ni siya abot. Pero mo ni siya. Nya karon ato sa tong gi-announce ang Heavenly Joy. Nana say na malito makadecorate na kita anis atong altar og makapakaon na tas mga piniriso na natay halin nga 487 slots. Di pakpak ya puntaan. Totobra ba ni karong Sunday? 4,513 pa ka slots na tag 300 ang atong Heavenly Joy or HJ. Kani siya mao ni ang gitawag nato bag salig lang tas Ginoo kinsay iyang mga kasing-kasing nga tandugon. Pero naadyo ko'y tao nga tumngon nga akong ingnon kanigid siya mo'y akong lauman nga mutabang nako kanigid siya mo'y akong duolon kay para mutabang nako inigbalibad niya nako mura kog malusno, di ba? Bisan kamo mga asawa, saligid kay mo sa inyong bana nga maogi mo mahal ninyo, maogi mo higugma. Kahibaw nimong tuwa day laing gihikap-hikap dito. Wa na lusno dayon ka, di ba? Mao sa na mga bana, salig kay kana akong asawa, faithful kay na nako, lutuan jud ko ang naglami. Tuan mo sa di ay gibahinan siyang linoto, ang silingan. Gibahinan sa despari di ay. So bisan pag tingalig pari mo ibahinan, pa mura na kay malain bana. Kung nagsalig gyud ka ana para sa imong kalipay. Pero kung ang imong kalipay adto nimo kuhaos Ginoo, unya ang imong buhaton kanang maong kalipay nga gikas Ginoo, maunay imong ipaambit sa imong isig katao, porting nindutas imong bation. Mo na si Kristo diri sa atong ebanghelyo, kita siya taong nagantos kuyos og kamot. Yang gipangutana tong mga nanambong, apil na to mga leader, mga pari dito, mga parisiyo. Yang giingnan unsa may maayong buhaton sa adlaw ipapahulay, may magyug kay mos balaod. Inyo man ang gimaster og maayo. Ang pagtabang o ang sa to? Unsa may maayong buhaton? Ang pagtabang o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Kamo'y pangutanon sa inyong tubag. Pagtabang o pagdaot? Musga. Nya wagin mo kasuway nga dihay Domingo nga ni simba mo pag abot sa inyong balay nang libak kas imong silingan, wagin mo kasuway ana. Imo na nang gidaot. Di ba? Kakita ka nga na gibuhat daotan, imo dayong iistorya, i-post pa nimo social media. Nya gikan pagyud ka ni simba. Mao na ingos Kristo. Ting adlaw igpapahulay, pasabot Domingo man na sa ato, ting simba, ayaw yung panaot og tao. Pero kita, dali ang manaot. Napalanggay des pultahan. Unayon, pagdaot ang pari usahay.
unsa man to yang humili o man tumong ana. Ay naidaghan kayo ang kusog ay mo criticize sa humilis pare, ambot lang aning atong dikon unsa sa kani siya, di ba sa kani dautonon sa ay noon daghan sa mudaig basta magtinarong lang ta pero nagi mudaot. Tanawa ang mga Pariseo, ang mga katong mga pangulo bas mga Hudiyo, tanawa sa ilang gibuhat. Pag humaghimo ni Hesus sa angay buhaton nga mao ang pagtabang, mao ang pag-ayo, nang lakaw sila, nakikita dayon sa mga kadagkuan ni Herodes, nagplano sa pagpatay ni Hesus. Adlaw tong igpapahulay, adlaw to nga balaan para nila nga masuko gid sila naa kay buhaton panahos adlaw ing papahulay kay balaan kay nang adlawa, pero sila nagplano sa pagpatay sa taong nagbinuotan. Ngilara gid aning tao, no? Lingian na imong tupad. Ingna ngilara gid ay nimo, no? Ingna ngilat yung kay ka. Kana bang tao bitaw nga bisan pag master kaayos balaod, master kaayos Biblia, master kaayos mga doktrina sa simbahan, tag-as kay mga ranggo sa simbahan, mga monsenyor, mga obispo, mga kardinal, hasta Santo Papa, daghan kay silang mga professional career nga achievement, doktor sa canon law, doktor sa philosophy, doktor sa theology, doktor sa psychology, pero guhay Ginoo ang kasing-kasing magplano pagpatay sa iyang isig katao. Muna kamo, sige mo gastoan ang inyong mga anak para pa-eskwelahon, siguro agyod samtang nag-eskwela na Ginoo. Murabag si David ba? Samtang nagbantay sa mga kahayupan na ay Ginoo. Nakig-away sa gubat naa sa gyapoy Ginoo. Kita naaraman tay Ginoo usahay kung naanatay problema, naanatay kanser. Kusog kay tag Ginoo in taon ayuha ko sa akong kanser. Inig kaayo nas kanser. Ang sa namasad? Ang iya na sang kaugalingon mo isaligan. Inom ana mga pills. Sige yung kay baglikay lagi kuno sa mga anak. Yang Ginoo gusto nga 12 kabuk yang anak. Ang yang gusto duha ra gyud. Kadtong napo patyo na to niya pills, patyo na to kondom. Kay ako gyud magbuot, ako gyud magplano. Ini ka kanser, Ginoo intawon salig ra gyud ko nimo. Ikaw ra gyud Ginoo. Tiwasono na kay karon pa man kani salig no nako. Tiwasono na ka. Kana be, lingian na yung tupad. Na po pa kay kanser, na pa kay kanser. Kay basig ni simba na din para pang-ayos kanser. Musimba ganita, gusto tang makigsuod sa Ginoo. Haron bisan asa ta maglakaw-lakaw bisag unsay atong buhaton, kuyog ang Ginoo. Nya atubangon ang nato tanan uban sa Ginoo. Tanawa ng mga tao nga kunuhay buutan. Dali kayong mahiubos, dali kayong mangluod, di ba? Mauro gini akong ilhanan kung ang tao suod sa Ginoo or dili. Kaning nagwali, suod ka ni sa Ginoo. Pangutan ang sakristan. Ang sakristan kanang driver, mao gyud nay makatubag. Apil na diha mga lektor o kanang sekretary, kana pangutan-an na sila. Katubag gyud na sila. Unsa toy timailhan? Sa tao nga naay Ginoo, di gyud masuko, di magyaw-yaw, dili dayon mangluod, dili mahiubos, dili siloso. Mao na siya mga pipila lang nas timailhan. Nya kini nagwali. Pasar hagbong. Dawa di ba doko-doko ni mo hagbong na. Labi na ni kani. Mau pangutanon? Nawa ron ng taod-taod. Ingon na naunay siyang wali. Onya, kung ingon ani ko, magpabilin na sa kong ingon ani. Mao na lang sa kinay akong batasanon. Di na makikuyog na ko sa Ginoo.
Maningkamot ko ana ang pagpakigsuod sa Ginoo aron nga kining tanan nga akong buhaton labi na ning ay noon kapasar-pasar sa tingin ko gamay gamay ra tingali kay naam sa imo comment ako pader imo bang project ba simbahan dagko kay tanan imong himuong project sige kag sultig milyon pero relax kay kag now mura ra magsayon-sayonon ra na nimo mga milyon nga kami gay diri 500,000 lang mutkot na magimiso nya nganong ako man ang gihimo ana nganong mura ra magsayon-sayon nagoy Ginoo o tandugalan na ilang kasing-kasing Lord na itandugon nga kasing-kasing muhatag og 1 million na say tandugon nga kasing-kasing muhatag sag 1,000 okay na kay na itandugon kasing-kasing hatag 500 na say usay tandugon 300 ihatag na say 300,000 na say 500,000 depende na giyon sa pagtandog sa Ginoo nya mingon ko Lord mao ni nya inig ka nang na ako'y panginahanglan mupiyong ako sa akong mata Lord kinsa may akong tiksan siya kanay tiksin inig-tiks na ako balibad dayon oy balibad man Lord siya relax lang to pay lain tiksan na sad oy sugot man Lord pero wa kaabot sige kato na sang sunod nasa isay masya ko kay imbis ga expect ko nga maora ni iyang ihatag inighatag ko hala musta ko ni Lord dako gud ani siya na siyak-siyak pa kadiha na bangaan ka nako mo na ma-relax kita so ay ninyo wa kay ka pa eskwela sa imong anak piyo nga imong matay na Lord wa ko ka pa eskwela wa pa gid mi atop siya paunda nga simple ra na di ba paunda nga anong di ay mao na lang ginagay makapalangit ng eskwela paunda nga pila ra gyud ang pag-undang og 2 ka tuig nya tudloi siya sa pagtrabaho nga binuotan na trabaho nagbinuotan banding kay mo sa trabaho katigom-tigom mo pagkasunod tuig pa eskwela buotan kay na mo eskwela kay nakahibaw na siya lisod pagpangitag kwarta kay nakaundang gud siya sa pagkaway kwarta nya kusog kay na mo daginot magsudan lang nagbuwad di na mangitag mga laming sudan di man na mangitag wifi di na mangitag computer kay anugunan siya kay lisod kay pagpangita sa kwarta kay sud sa katuig na nakig-partner siya sa iyang ginikanan pagpangitag kwarta dili sayon wala akong gibati sa una dili sayon ang pagpangarga pagpamutos og mangga pagpanguling pagpakyaw ang mga gunahon dili sayon mo na inig-eskwela na ko kada piso gibugtian ginagpaningkamot mo na karon pati na akong mangulikta dili sayon ay pero ayaw sige hatag nga mangutang yung ka mangutang mabudan kanay na mangutang nako pader mangutang ko kay para ipa-eskwela sa kong anak nako paunda nga nya mutuo man dayong luha ayaw sad pader kay graduating na buutan pader di mo duwag computer sa duwa sad dili mag wifi ang nang internet mo kuasad pader ginagmay pero buutan na pader na wa maguyab-uyab na asad pader wa magkuot-kuot wa ko kibaw pader sige na lang ato lang tagaan hilak-hilak ka diha ano ba ay daghan karong murag buotan pero mga buangon kay kanuman ang kaugalingon ra gyud mo gisunod gusto kong mo graduate gusto ko makatrabaho gusto ko na ay kwarta gusto ka na sa Ginoo ang labaw sa tanan kuyaw kay gusto ko magpari kay dakog kolekta pangutan as reverend unsay iyang gusto nganong nagpa-ordain siya pero nagstorya mi pa-ordain siya kay gusto siyang wa sa siya yung gusto malangit sa to'y gusto ni mo rin gusto siya nga mualagad sa simbahan kana windot kayo mao nay makapagaan sa atong gibati muna si Jesus diri sa atong ebanghelyo ang iyag yung focus mao ang pagtabang sa nanginahanglan dili ang iyang kaugalingong kalipay o kasikat bahala nag-inyo kong patyon basta makatabang ko sa uban nabitay ni donate na to karon nga naa siya stage 4 cancer nya ningon siya
Father, kining akong para gasto sa akong kimo, kuhaan ko ni og usa ka schedule sa kimo, di siya magpakimo niya ang kadtong maong budget sa kimo iyang gipalit og slot. Nako, mamatay kag sayo ana. Siya, mas malipay man ko Pader nga makatampo ko diha sa imong project. Awa naman sa stage 4 naman sa Tiwasono naman. May na lang to na ending. Pero malipayon kay siya. Lukso-lukso ko kunong iyang kasing-kasing kalipay. Ambot lagbuhi pa ba to ron? Pero anindot ana ano? Kanabang malimot kasi imong kaugalingon niya ang imong kalipay pagtabang sa uban. Mo nas Kristo na lansang sa cross. Nga naman, di man iya kalipay ang pagluwas iyang kaugalingon, ang pagluwas man sa iyang isig katao. Ug mo ni kaning namalit na tong mga slots karon, makaluwas mo daghan kay mga balay nga wa nay atop. At least batagaan na to gamay nga naa sila kapasilungan. Makaluwas mo mga tao nga wa nagibalay. May na lang na tagaan na tog sin aron pulos na lang atop ang ilang balay. Kanindo talang ana kaysa magligid sila ng yuta. No? At least na ito patok. Og salamat sa atong mga lay ministers, sa atong mga San Jose, naghago og panganbas niini, interview, check up sa mga balay, una pa nato itabulate na tinuod ning nanginahanglan. Hago kay sila nang pipila ka mga atong mga lay ministers. So salamat sa atong paningkamot. Niya hinaut unta nga ang Ginoo mubugti sad og daghang mga grasya kanato. Na ay ning text nako kagabi nga, Pader, mupalit jud ko na imong bag-ong slot. Kay katong una nimong slot, Pader, nakapalit ko atog 3 ka slots. Pagkadaghanang grasyang niabot nako, human akong palit, nako kani ay namuhunan sa di. Aw sige na lang, mo na imong pamuhunan. Basta tinarong lang. Kanindot ana. Pakyason ka kas Ginoo. Dili yun. Basta kinasing-kasing ang imong pagbuhat ni ana. Nindog ta. Mga igsoon sa atong panagtigom karon, atong ipahayag sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, sayod ta sa iyang nagway sukod nga gugma. Moingon kita, mapuangurong Dios, pamatia kami. Mapuangurong Dios, pamatia kami. Nga ang simbahan magmalig-on kanunay sa iyang pagtuo taliwala sa mga kalisod, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, pamatia kami. Nga ang mga nasud nga nagkabingkil mudangop sa pakighiuli, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, pamatia kami. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton og ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, pamatia kami.
nga ang mga nangamatay makadangat na sila sa ilang gilauman nga kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Makagagahom nga Dios, patalinghugi ang mga pagampo nining imong katawhan, kay amo kining gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer up to you the sacrifices of thanksgiving, and we offer up to you the sacrifices of joy. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Huwag ang taas sa Ginoo ang sakripisyo ikan sa inyong mga kamot, alang sa pagkayag panimaya sa iyong alan, alang sa satong kabusnaran at sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, itugot kanamo nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay, kaysa matag sa ulog namo nining Eucharistia imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manas sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang walang bayaw na sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, o nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami malawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsoonay, panagdait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhian. Kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kami. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Iyon niyang luwaman ng kalawan ng imo, kapal, pagkulaman, kumaan. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. Hup nga kami Ginoo sa espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong amahan, panalit di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya o sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga nakapalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangin niya ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kaligon sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ng ilang maayong panglawas ug panalip di usab sila nga nag-alima kanila.
ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usan ta nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Yampo mo kami. San Jose, Yampo mo kami. San Rafael Arcangel, Yampo mo kami. San Roque, Yampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Yampo mo kami. San Pedro Calungsod, Yampo mo kami. San Vicente Ferrer. Yampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang serenity, kanang karelax sa atong kasing-kasing. Nya mahitabo lang na kung kuyog nato ang Ginoo sa tanang higayon o sa tanan natong mga buluhaton sama ni Hari David sa iyang pagkuyog sa Ginoo. So sa makausap pa, magpasalamat tas mga tao nakaparelax nato karon ang namalit sa atong slots. Finally, natigom na nato ang DMC, ang final count sa atong DMC atong nahalin is 3,350 slots. Pakpakan na itong usab ang namalit niini. Ang ato rong official na nga nahibilin nga slots nga gibaligya mao ang Heavenly Joy. Pagpundo o igo-igong pundo para sa atong decorations dinhi for the whole year o sa atong ipanghatag nga pagkaon ngadto sa mga binilanggo for the whole year. Nya mao kung kaingon, mas maay nang atong punduhan daan karon para ma-whole year gid ang atong pag-atiman. Kay bisag mamatay ning nagwali, di amon say gasunod. So may lang nang nanay magamit kaysa magsige pagpangita og asa gamitono, no? Kay kada magisige magina siya kada buwan, kada semana. Muna salamat kayo nga nana say namalit, nakahali na ta og 487 slots. Tag 300 man ni atong slots. Pakpak yapon. So bay-ubay pa ni 4,513. Pero napa ninyo imuhatag og DMC, nga special gyud nga inyong ihalad, ato gyapon ang dawaton. Kay naa man sa diri bisag i-close na namo atong pagkadomingo ang kuansad, pagpanawat og katong application, kana bang hangyo ba letter, na pa man gyapon motonol, binako hangtod karon na ang gyapon na motonol. Ayun na, wa may maadto pa der, wa may makahibaw, apas-apas ba. Ato lang sa to silang ibutang kung naisobra muhatag ta pero wa na gani di na gyud makayas bulusan nato dinhi di na lang sa ta mo additional di lang sa nato balibaran gyapon na grasya man sa Ginoo. Ang akong ipahibalo nga ugma magsugod na ang atong nobinaryo sa ato dinhing pagpista ni Santo Niño. Atong nobinaryo minor novena mass sa buntag niya, ang main novena mass sa hapon. Buntag alas 6 nato dinhing misa kaning mao misa niya ini kahapon alas 6 sa hapon niya. Kay main man to nga novena na at ighumas misa na atay sayaw-sayaw sa Santo Niño. So ang musimba ini kahapon pagdamog mga imahe ni Santo Niño para namoy ikasayaw-sayaw ginagmay. Kanang pang-ending las misa ba para muligo natong tuhod. Hangyo ni Santo ni sinolog ba? Sinolog kanang tradisyonal nga sinolog. Pero sa buntag, di lang ta magsinolog ani. Pero ini ka 29 ug buhi pa mo ang atong pista mas alas 6 kana ganing magdasad mo og Santo Niño kay ato ning sayawan 29 pa.
Nya ugma na atay motorcade, alas 4 sa hapon magsugod. Ang katong dunay mga sakyanan, mga motor, pwede mo mukuyog, unya kanang pagdasad mo mga imahe ni Santo Niño. Tuyok tangad to. Nya dayon, ang ato sang main nga motorcade, dako-dako na tingali na, ini ka 29, alas 3 sa hapon. Nya daghan na ta nagmukuyog tingali kay pista naman na nato. So ato ning pangandaman og ihangyo nato ni Santo Niño nini maong pista ang healing sa kasing-kasing og ang restoration sa mga damages nga nasinati karon sa daghan kay mga tao labi na dinhi sa Kabisayan, Mindanao ngadto padong agian ni Odette. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may natutunan at